Mga bangan siyami ang pamamakin. Giyang ko to, katiro inna Allah ma'ana. So, kabubaloy wala apitino. Ato na si ma'nanan. Baanan katiro amajaz, anta akakatiro hakika. Okay. So, siya bagi na pitupsir ni ranan siya majaz. So, siya bagi na pitupsir ni ranan siya hakika. Ayap tiro na majaz, mga oripino Allah, nagyang kutwa, inusyar ka ang kutwa katiro sa salakawa, mapipikir ka ang maanan yan. Nagyutip tiro na majaz sa ikuba sa Arab. Ay barat yan, na ang kutwa ay maanan yan, nagyatiro ang kaon, siya si Zaid na mata si Sabitan. Mata si Sabitan. Giyang kutwa kyatiro on siya si Zaid na mata si Sabitan, na ayaw mapipikir na majaz. Ayaw maanan yan na kanauba munopunui, ayaw mapipikir na si Zaid na miyama siya sa mata sa Sabitan. Ayaw tito mapipikir mamaanaw to na si Zaid na kaulita manusia. Si Zaid na malait na manusia. Si Zaid na bubuyid ang manusia. Uli dagiyan ko to akyatiro ang kaon, siya si Zaid na matas, ayama na niyan na pantalon, uli na sarwar, matas ka sarwar. Oy, na kena ba munupunoy ba ayama pipikir na ba siya ki niya Zaid, na ayama na niyan na ayadi niyan pamiliin na sarwar yan na langwa na matas, langwa na mapuro, kaya tito mapipikir na si Zaid na mapuro ataw, matangkad ang manusia. Oy, nagyang kanan, aw pa man akyatiro on Allah, sa inna Allah mi'alwi tanu ayat wa huwa alladhi wa huwa ma'akum aynama kuntum. Anto na mapipikir siya. Baanan majaz anta ka maayama niyan na hakika. So siya bagi na ayib tafsiriran siya na majaz. Ayama anan yan na syukunsu Allah na ayami pagpedatan nang ko to kata unian. Ayami pagpedatan nang ko to katawin yan nakitano. Gugiyan ko to kapkilian yan nakitano. O gitu isya ako ibtib shiriranon. O gaib mga oripno Allah. Nagyang kanan akatiro na hakikanan. Hakika ako pagay panayama na niya na makaprag siya giyan ko to hakika o giyan ko to majaz. O ginaginan na hakikanan. O ang kanan nandidataran na katiro. O ay siya ba piyan mga oripno Allah siyang ko to karubaluin niya na hakika nang kutwa kaapedar tanu si iku Allah na diyan kutwa ay makna niya nang kutwa karanin niya nakita no sabab siyang kutwa kapag kagaganian nakita no kapag kagaganian oy kakagigyan kutwa karani na gugyan kutwa kaapedir kaw shay na dipintiyan si iku kabagrian ki dipintiyan ko sifat yan ay barat yan na so pelin agu syotrak ko ki kumpir non ko andi marani ko plin ko kasungiran si isa Mindanao agu syotrak na ayakile tanong nang ko to sifat ang ko to dua oy syotrak na ayama ptiru tanong na mawatan lagi Mindanao na andi to sabab siyang ko to sifat ya aya sifat ya lagi ang ko to malumbuti ka pala lagoy giyan ko to plin na ayama anan yan na ayama ptiru tanong na gimin denaw na marani o ay ko ayama anan yan na kaptiru aon kipagisi na kita noron ko makapantag ko plin siya datarang ko to aketiru anu Allah wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i o pagisi na kanong o pagisi na ka mga uri penakan o pagisi na niran kaya Muhammad pagisi na kuiran kaya Muhammad na ayatiru ang kakiran na siya na marani. Wa siya usang ko to kaapdir kaapdatan si iku Allah. Ayam makna niya na giyang ko to katatag Allah siya giyang kanan akapur anu arash. Oy na kena da ta'arud yan da komplik yan agu giyang ko to kabubalui o Allah apeteno maapeteno. Sabab siya giyang ko to ayam makna niya na kasisipatan yan mo to da ang bidaan marani ya gusto mawatan si iku Allah. Oy, ang bidaan mga darpa si iku Allah. ang bidaan mga masa si iku Allah. Kasu mga darpa na palapalay din marani si iku Allah.
kena ubada tartanu asyu mga darpa nami akan bida-bida ku kipu pantagan tanuron ka adda manararanir kitanu na adda mawatanar kitanu kasyawab si isagian kutwa sifatan. So Allah nada kena ubong bida-bida si mga darpa, kena ubong bida-bida si mga masa, la syawab si isagian kutwa kena ubong bida-bida si mga darpa ku kawatan agusyo karani agusyo mga masa na pimpasyaw Allah ang kutwa tigina wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. So katubangin yan si isagian koto ay makna niya na matatago si isa Amerika na datad no to suka ketabangin yan ko ay makna niya na matatago si isagian kayo pamana Pilipinas iko kagaan oy na ay makna niya na syawab siyang koto ay makna niya na damakang bida-bida si mga darpa na gusto mga masa si iko Allah na giyang koto kyagiraw Allah wa huwa alladhi wa huwa ma'akum aynama kuntum na upagilatan ito na giyuto na hakika na daaban yan taarud au giyang koto kaubalui o Allah asi isagian kana na ayama na niyan na kapuran o ayama na niyan na arash mga bangay sami sumpatan tanong ini si iku pagkataling umamasa o ay si iku mga pedagawi sa siya kubutama na bala-bala siyang kan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.